Ang Holy Week o Semana Santa ginaobserbahan aron hinuklugan ug handumon ang katapusang mga adlaw sa kinabuhi ni Hesus Kristo gikan sa iyang pagsulod sa Jerusalem kun Palm Sunday. Ang iyang pagkapasakit o gamatayon sa cross, Good Friday, hangtod sa iyang paggabanhaw kun Easter Sunday. Kini ang pinakaimportante nga panahon sa sakripisyo sa mga Kristiyano, ilabi na sa mga Katoliko, tungod sa mga musunod nga rason. Paghandom sa gugma sa Dios, kini panahon sa paghinumdum kung giun sa pangalan ni Jesus ang iyang kinabuhi aron matubos ang katawhan gikan sa salap. Panahon sa paghinuktok, giawhag ang mga magtotoo nga maghinulsol, magampo, magpuasa, ug maghatag og limos aron mapalambo ang espirituhanong kinabuhi. Tradisyon ug pagtuo, pinaagi sa mga kalihukan, sama sa pagbasa, prosesyon o bisita iglesia, gipadayon ang debosyon sa mga Pilipino. Sa laktod, doon na may Holy Week aron dili malimtan ang dakong sakripisyo ni Hesus ug aron matagan og panahon ang tawo nga makig-uli sa Dios. Ako si Efren Lonson, ang inyong komentarista ug dadat. TV is a proud member of Philippine Press Club Incorporated.